Kamuduha ang bunga sa akong pagpaningkamot ug kupa. Dako akong paglaom nga kamo magpadayon sa pagatiman sa yutang kamudok. Kini nga yuta nga atong yatiman sulod sa dagang katuigan. Kinahanglan ni padayon ang pag-amuma. Mga anak ko, inyo kiniupanan og palampuon.
just witnessed the performance from the Municipality of Talacogan with performance time 6 minutes and 4 seconds.